Ala sa Tumbombo Reports Mindanao Connection. Sad nga mga checkpoint alayon sa gun ban implementation palibot sa Region 10. Kini man gikumpirmar ni Pro-Tem spokesperson Police Major Juan Navarro nga anaa sa 45 ka mga armas ang nabawi gikan sa mga dinakpan. Niingon si Major Navarro nga nagatubang na sa mga kasong kriminal ang mga dinakpan alayon sa nagsingabot nga May 12 elections. Isayran nga sa upat sa mga dinakpan ang sakop sa pulis, sundalo o Bureau of Customs. And then speaking of BFP, Bureau of Fire mga kabombo kay diri sa amo gibaharan ni BFP 10 Regional Director Chief Superintendent Romel Tradio ang iyang mga sakop. Paminaw mo diya mga taga BFP Region 10 nga yang bahad nga likayan ang isyu sa pagdawat sa bisan unsa nga suborno gikan sa mga aplikante no kinihuman ay mga kabombo kinihuman nga ang kuna sa opisyal nga wala matago kaniya nga naglihok ang maong isyu sulod sa ahensya. Miingon ang bagong BFP 10 official nga mangunay kini pagkaso batok sa mga malambigit niya nga mga sakop kung adunay ligong basihan. So gihimo ni BFP 10 Regional Director Chief Superintendent Romel Tradio ang maong pahayag nunot na sa gihimo nga kick-off ceremony diri sa amo sa alang sa ato ang Fire Prevention Month nga gilusad sa syudad sa Cagayan de Oro niadtong milabay nga adlaw. And then sa Pikas Bahin mga kabomboy dugang lang nako gamay lang kayo kay sakit apan pugos nga gidawat sa pamilyang Dadulya ang kamatayon ni Air Force First Lieutenant April John Dadulya nga apil sa sakay sa nabugsok nga FA-50 fighter jet diya sa Mount Kalatungan, boundary sa Barangay Mirayon, Talakag, Bukidnon, mga kabombo. Kay kining pamilya Dadulya, ang yang igsoon ani na naka-base diri sa may Manolo Fortich, Bukidnon. So ang ilahang usas pamilya ani mga kabombo sa duha ka namatay nga mga piloto ang nahidangat na usab diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Mao kanang pagpabarog sa lungog na sa atong mga balita pabarog tay kadungog na dito sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Dagan salamat Bombo Radio kay Cagayan de Oro Bombo Pete Gambe una lakak sa mga panahon diri karon hapsay kaayo nga among kawanangan walay mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadunghugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga gumikan update sa tulis nga nati gayon ni atong milabay nga Pebrero 26 nga mibalor ngadto sa 100 million pesos as per the declaration sa tag-iya sa maong ponsat nga sumala pa ang kanidi ay nga mga tulisan kani sila usa ni sila ka sindikato. Sa gipahigayong press conference kagahapon, ang kaning mga tulisan dili lang di ay nga unom kabuok apana 8 ka mga tulisan ang nagpaloyo sa maong tulis ni atong milabay nga Pebrero 26 sa Hanas Ponsat nga duol lang sa among Sibianan din kainumduman ang getaway vehicle nga motor niining nga tulo ka mga tulisan nga may nagsakay gibilin at bang sa amo ang Sibianan. Now kabahin niini sa mga nanggawas nga mga istorya mga hungihong nga scripted ang maong kaning tulis gibulgar sa maong nag-inusarang tulisan nga nadakpan nga sumala pa gibayran daw sila o gisugo sa usa ka individual nga aron bulabugon ang Davao City. Inihuman nga bisan pa gibutyag o gidepensahan sa Davao City Police Office takip na sa PRO 11 nga sumala pa dili daw scripted
ang maong nahitabo. Kay mi kumpisala kay gahapon si alias Johnny kanang maong nga suspect nga katong nag-viral pa ni kay nagsuot nig pula nga brief nga sumala palagi mora ning nag-inusarang nadakpan. Gibutyag ni alias Johnny nga gisugo sila sa usa ka individual aron nga bulabugon ang Davao City gumikan ang nagsugo kanila adunay dakong kalagot ngadto sa mga Duterte. Kahibaluan nga si Johnny kabahin ni sa robbery holdup nga ang ilang sindikato gitawag nga Tolentino Criminal Group Syndicate nga paborito nilang ginatulis year 2015 pa ang kaning LBC gumikan kay walay security guard purura CCTV. Naibalaan usad nga kaning nga ginganlan nga si Jerome Calo nga taga Hinguog Misamis Oriental usa ni siya sa driver sa getaway vehicle samtang si Jack miabot ni nga to sa Davao City Pebrero 24 kay nahibalaan mid-January nangabot ni sa Davao City ang mga tulisan aron tan-awon ang pipila ka mga pawn shops nining among dakbayan ug sa ilahang rason nganong kanilang gihold up gumikan kay matud pa chillax ra daw kaayo ang maong security guard. Nagkita ni sila prior sa pagpanulis sa usa ka mall nga to sa Ecoland nining among syudad ug nagpundo sila sa usa ka ina sa Matina Aplaya. Tulo ka mga getaway vehicle ang ilang gingamit, Innova nga nakaplagan ngadto pipila ka distansya or gilayon sa panimalay ni Jerome Calo nga taga kuan ni Hinguog, Misamis Oriental. Lakip usab no ang TMX nga motor ug ang Mio type. So ang nadakpan si Johnny Bulawan nga ana-ana usab ang iyang pamilya ngadto sa kasudian sa otoridad ug kani sila ang ilang leader nining Tolentino Criminal Gang Syndicate mga kuan ni sila Usamis Robbery Hold Up Group nga matud pa ang ilang leader giilang si Marvin Tata Birunggis ug ang usa sa driver si Jamie Calo or Jerome Calo, lakip usab si Jade Lasula Dadang, Rodolfo, Jack usa ka unidentified nga babaye ug unidentified nga lalaki nga driver usab sa maong Mio. Samtang dugang pa sa ato nga mga balita kay kabahin gyapon nining tulis gikwestiyon sa tag-iya sa maong nga ponsab nga gitulis ang seguridad sa Davao City. Kini man sumala pa kaniya sa iyang pagsaysay kagahapon natingala siya nganong nauna pa daw siya abot ngadto sa iyang pawn shop diri sa May Ilustre, tandig ngadto sa mga kapulisan. Kay gani nakadungog pa ni siya, no, ug pipila ka mga pulis nga nag-istoryahanay kay questionable daw ang security sa Davao City. Kay lagi nga matud pa sa nahimong nga conversation sa duha ka mga pulis nganong nadugay ni sila responde niingon datong isa nga mag-checkpoint ta bata apan ang tubag daw sa isa dili lang tungod nini nakapangutana ang tag-iya bahin sa seguridad ngadto sa syudad. Samtang dugang pa sa tumabalita kay hisgutan ng politika okay matud palagi ang kaning sumala pa na usa ka magpapili nga gobernador sa Davao Oriental ang matud pa ang gipanghatag nga mga bugas donation gikan sa nasod Taiwan gipangrepack ni sa supporters o sa ka-political nga ingon politiko nga magpapili sa Davao Oriental aron ipalupok nga ilaha gikan ang maong mga bugas. Usa ka engineer nga magpapili isip politiko karong umalabot nga Mayo 12 ang nag-viral kini human nga ilang giripak ang Taiwan rice donation nga sa karon sumala pa 500 metric tons dining rice donation gikan sa Taiwan ug gipakita sa maong video nga dumurag proud and loud pa kaayo sila nga 30 kilos ang madawat sa matag usa nga mga constituent nga mo'y pangtagaan niining magpapili nga usa ka politiko nga usa ni ka engineer kani abot ang maong donation gikan sa Taiwan December 2024 nga aid unta ni to give rice to the thousands of disaster stricken families
nga ang maong nga bugas amounting to 16,547 ka mga bag kung katugbang sa 30 kilogram nga bugas. Apan sa karon wala pa yatubag no ang maong nga magpapili gumikan kay sa karon padayon pa natong ginapaabot ang ilaha nga depensa ug nganong ila ning giripak ug gipalupok nga ilaha gikan ang maong mga bugas inay nga gikan donation sa nasud Taiwan. Bombo Radio Philippines Mindanao area mo ka ng pagpabarog sa ikadang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radyo Davao, Bombo Danica Baguio. Niya karon lakat sa panahon diri sa Dakbayan sa Los Santos nindot ang among palibot walay tibailan nga masiyatian among karong adlaw ang pagulan diri sa among Dakbayan. Niya na karon ang ikatalong hugna sa ato mga balita nagpabiling hisgotanan diri sa among syudad sa Los Santos ang amo ang underpass kay lagi sa miaging adlaw sa diyang nagulan kini hagaghan na mga istorya nga sumala palpak daw ang amo ang underpass o gawas pa niya kinahanglan na matod pa maimbisigahan daw gumikan kay may korupsyon nga hitabo apan wala pagay nahuman wala pa nahuman ang tanan syempre kanang gina-question nila kanang access road kanang in both sides sa amo ang underpass kay lagi nagbaha daw pero that time sa dihang nagtigayon ang pagbaha ginagisa sa konseyo diri sa Dakbayan sa Los Santos ang opisyal gikan sabay DPWH gapaklaro nganong ingon ana nganong nausab ang plano sa amo ang original plan kada sa amo ang underpass kini gumikan matod pa sa explanation na usab na dugaya na dilatar na usab ang disenyo gumikan kay mabawra ang tubig pagkalot mugawas sa dayon ang tubig kay duol sa Silway River hinungdan giusab ang plano o gawas pa niya na sumala pa sa mga engineer na mas gipadaga nila ang tubo sa ilawom para nga dili matod pa mudako ang gasto sa tong gobyerno kung aduna ipump ang water in case adunay daghan diha sa ilawom nga bahin. Pero gipasalig sa mga taga DPWH na una pa man mahuman ang 2025 hingpit na kana magamit ang maong underpass ong ilang gipasalig dili kana mapariha sa swimming pool nga mahimong swimming pool daw mutiner ang tubig kay kani ato lagi mo nang gi-question nila nga daghan kay ang tubig hinungdan nga giusab ang disenyo ug mauna nga medyo nadilatar ang construction sa mauna nga proyekto usa ka mega million project diri sa amo ang syudad sa Los Santos para nga minus-minusan ang nasiyatian nga trapiko diri sa Dakbayan. Gani, mao kana ang pagbabarog sa ikatlong hugna sa ato mga balita gani ang ikaupat ato kalang ilab yung padulong sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Ina Binusas Bombo Radio Johnson sa malagas brown gibundakan mig sayo nga uwan diri sa among syudad basa-basa among palibot. Detalye na sa ikapat nga ugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Mabot ngadto sa 1 o 2.1 milyones ka pesos ang damyos nga nahitabong sunog kagahapon sa Udto diri sa among Dakbayan Butuan partikular sa may barangay Baan Riverside ning among syudad sa Butuan. Nasairan nga igo na lamang nakita sa among taga Bureau of Fire Protection kay wa may nakatawag ngadto sa ilaha gumikan kay among area at mangraman sa ilahang fire station o nag-uwang ani kini ramang Agusan River mo nang dali sila mi responde kay do na may nakita nila nga dakong aso o niya wag gyud intaw mitawag ngadto sa ilahang stasyonan aron sa pagresponde. Mo nang midalikyat na lang ditso ang taga Bureau of Fire Protection Butuan City Central Fire Station ngadto na sa fire scene o pagpaguna ni Fire Senior Inspector Ronald Vasquez ang acting City Fire Marshal aron respondihan kining dako nga pag-ulbos sa kayo niadtong bandang alas 11 just ang taknas buntag. Kaliusab nakaresponde ang uban man lang partners sa maong area
nga nagresulta sa pag-fire out nini bandang alas 12:15 mga kapin gyud usa ka oras silang kumbate. O nga moabot sa napulo ka mga panimalay ang naugdaw gyud. Dunay 7 ani ang wa na gimapuslan samtang ang 3 ang kining gitawag nga partially damaged. Kasamtangan karong nakasilong ang mao nga nasangpit nga mga biktima ngadto na sa evacuation centers maong lugar. Uman po ni nga wa na gyud sila napupho sa dihang gilamoy kayo ang ilang panimalay. Ang sagad ani gama lamang sa mga light materials. Ora Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balita sa Bombo Reports. Mindanao Connection, this time atong ipalabyo to signals Bombo Radio Coronadal pinagi sa ni Bombo Donald Pitogo. Ang Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag ka natong tanan. Katumas pangyimpos na kwayan sa Coronadal Karabuntag, hawa na mo ang kawanangan, gahapon na ay mga pag-ulang eksperyensyahan. Pero kalit na natapos, apan sa garon, hawa na mo ang kawanangan sumuntag sa Biyernes, Marso 7, 2025. Mamarog na sa ikalimahugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. May kabat na sa 788 ang napagkit nga kaso sa dengue sa probinsya sa South Cotabato. Inipadagi pagwa base man sa datos sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Umanin Enero o Nutobtob, Pebrero 22, kasantang tuig. Kung asa, misaka pa sa 24% ang natala nga datos nga gisaka niini kumpara sa naglabay nga tuig sa parehong kwarter o parehong bulan. Pinakabata nga natala nga naay kaso sa dengue, maong isa ka 2 months old nga bata o ang pinakatigulang naman ang 94 years old. Sa maong ihap, 52% o kung naa sa 413 ang lalaki. Samtang 48% o naa sa 375 ang babayi. Isa ang natala nga patay, 7 ka tuig nga bata nga babayi nga taga Pulumulok, South Cotabato. Samtang pulo pod ka barangay sa probinsya ang ginakabig nga dengue hotspot areas. Ang ginalakipan sa mga masunod. Sa Coronadal, hotspot areas, amo ang Barangay GPS, General Paulino Santos, Morales, Barangay San Roque, Barangay Santo Niño, o Barangay Zone 3. Sa Banwa San Rala, ang poblasyon, Banwa San Pulumulok, poblasyon, Banwa sa Santo Niño, mawaning M. Rojas, o sa Sorala naman, mawaning Barangay Libertad o Barangay Dahay. Sa karon, parayon po ang monitoring sa mga otoridad sa pila ka mga lugar nga naay cluster of cases. So if ang isa ka lugar mga kabombo ginakabig nga hotspot areas naay clustering of cases sa maong barangay, nga mo ang delikado karon because mahimo mahawa po ang uban pa nga mga tawo labi na gid sa pila ka mga pinagi sa lamok nga nagakagat nga masalin ang mga dengue nga balatian. So sa karon ga panawagan ang Department of Health, Center for Development sa Occidental Region, tatanan nga i-practice ang alas 4 kontra mosquito. Mo kini ang 4 ka tikang nga taob, taktak, tuyo ug takip aron matapos ining kaso sang dengue dinhi sa amuang area. Sa karon padayon po ang ilang monitoring labi na gid sa mga atleta nga naa di sa amuang lugar nga kasamtangan naa sa Amit. Ipasiguro sa amo ang otoridad nga padayon ang ilang monitoring sa pila ka lugar nga naay clustering of cases. So padayon po ang ilang hinyo sa publiko nga mag-cooperate aron matutukan ang kaso sang dengue dinhi sa amo ang probinsya. Kawalan na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Pinagang Bombo, Pit Gambe. Mga kabombo, nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ng adlaw nga Biyernes. Thank God it's Friday. Pizza 7 sa bulan sa Marso 2025. Inyong nabati sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jansan, Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogog narukad, gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio, 55 minutos ang milabay sa alas 5 sa buntag.